adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, sa 20 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 24 bersikulo 13 ngadto sa 35. Sa maong adlaw duha ka sumusunod ni Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ang panagway ug ang usa kanila naginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabo nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat at tubangan sa Dios ug sa tanang mga tao. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo ug pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikap lagi didto ang iyang lawas ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silang panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot si Jesus nga mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya o giingnan, anilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilang pagpanihapon gikuha niya ang pan ug gipanalanginan kini unya gipikas-pikas ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem. Diin nakaplaga nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom nga nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo.
Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.